Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. I just want to share my love story. I am Joey. I am a girl. Ana lang jud akong name. Matt and I were childhood friends. Super close mi until now. Same mi og school since kinder to college, but lahi mi course. I was taking up architecture and siya kay medicine. When we reach high school, adto na nag-start nga murag naay something namo ni Matt. Iya akong kwaon sa balay nya dungan mi padulong sa school o nya inig recess dungan sad mi bisag lahi mig section. Nigting-uli, ihatod ko niya sa balay. Ana jud na siya permi nako kutob ning graduate mi. Ang mga tao sa among palibot, abi nilag kami na ni Matt. Naay mga idol niya, mo ingon dayon ang uban nga si Joey ray na ilhan nga bayi ana. After graduation, nihatag si Matt nako og bouquet. Akong favorite nga sunflower. Lipay kay ko ato. Tungod kay suod naman lagi mi kaayo, giusa na sa among parents ang hikay pag graduation namo. Naa mi sa usa ka function hall ga celebrate ato. And mao na to, congrats congrats na og natingala ko nganong murag naay gitabunan sa stage dapit. Sa nangutana akong mama kung unsa to. Natingala ko kay mingisi lang siya og nitando ni Matt. So ako, gikulbaan nagmayo. Yang si Matt niadto na sa stage og nagdala og mic. Nya ni play ang favorite music nako nga "This I Promise You" by NSYNC. Niana dayon si Matt nga, "Hi Owie, congrats na atong duha. Mo-college na ta. As I open my new chapter in life, I want you to be there also. Not just as my best friend, but to be my forever girl. I know nga wala ka ka-notice sa 4 years nga pagpanguyab nako kay wala man ko'y gisulti. Yes, bata pa ta, pero sure naman ko sa akong gibati para nimo. I want to upgrade our relationship." Gitangtang ni Matt ang tabon. Samtang nagplay ang favorite part nako sa "This I Promise You." Nitulo og kalit akong luha samtang gabasa sa nasa stage nga, "Will you be my girlfriend?" Niduol si Matt nako og ako siyang gitubag og yes. Gigakos dayon siya nako. That day was so special to me. Nakagraduate na kog high school. Na akong parents, nagkakami na ni Matt. Everything was so perfect. Ang tibok nako nga college life, though naay mga rough days, pero nakaya ra namong lampasan ni Matt. Nakagraduate na ko. Nakapasar sa board exam og nag-work na sad with Matt on my side. My ever supportive boyfriend. Mag-away mi pero ma-okay lang sad. Siya kay padayon gyapon og eskwela hangtod sa nakagraduate na siya. Pero things happen and bad things follows. While ga-review na si Matt para sa exam, naa siya'y nasuod nga girl sa ilahang reviewhan. Opposite kay mi ni Dayan. Go with the flow ra ko nga pagkatawo. Always chillin'. Pero si Dayan, hardworking, tuon kung tuon. Seryoso sa iyang dreams, iyang life. Ana siya i-describe ni Matt. So ako naka-feel kog jealousy. Pero wala pa ko magsulti ni Matt nga nagselos ko ni Dayan. Kanuhuna man sad ko nga sa tibok life ni Matt, ako ra gyuy suod niya o permi niya makauban nga bayi. So nisabot ko sa ilahang friendship. Nakaila si Dayan nako, and ako sad nakaila na niya. After makapasar ni Matt sa ilang exam, nag-celebrate na sad mi. Before ko niadto sa ilang balay, nihapit kog Robinsons kay mopalit ko gift para kang Matt. Ako siyang gipalitan og Jordan nga shoes kay moduwa man siyag basketball og pair of socks. Pagawas nako padung ko sa parking lot, nakita nako si Dayan naghilak padung gawas sa iyang sakyanan. Wala na lang nako siya tawga. Mao na to nga nagdrive nako padung ilang Matt. Pag-abot nako didto, natingala ko kay mingaw kayo ilang balay. Misulod ko niya giablihan ko silang katabang o gipasulod. Pag-abot nako sa sala nilang Matt, ngit-ngit kaayo. Abi kog blackout. Kita akong Matt nga nagdala og flashlight. Ngutana ko niya nga, "Asa sila tita, babe? Wala pa diay mo mangaon?" Mitubag si Matt nga, "Babe, alisa." Gikulbaan ako. Nangutana ko nga, "Ngano man, babe? Unsay naa?" Mingon si Matt nga, "Elementary graduation, I decided to court you. High school graduation, you said yes to me. Babe, we've been through a lot of struggles. You were there in my darkest night and brightest day." Taas pa to kay giingon, pero dili na nako matay kay naghilak na ko. Mingon siya nako nga, "Joey, will you marry me?" Pag human niyag sulti tanan, niluhod si Matt. Perti na nakong hilak ato kay wala ako ma-expect ato. Gigakos nako siya og mitubag kog yes. Iyang gisuot among engagement ring sa akong finger. Nikalit og siga ang suga kay ganina di man raman to, pero wala ko kabantay nga tuwa diay akong pamilya, akong friends ug colleagues. Gibongga jud namo among kasal. 8 months naming nag-prepare para sa among big day. Naghuwat na lang mig date sa among kasal. Until one day, nanangit siya nako nga mo-attend sa birthday ni Dayan. Gi-invite sad ko niya ato pero wala ko kalugar kay hectic kayo ang schedule sa work. Pag-uli nako sa balay, ni text siya og, "Babe." Niya mo reply na unta ako atong nitawag siya. Ingon si Matt nga, "Babe." Klaro kayo na ako nga hubog siya. Umiingon si Matt nga, "Ayaw biya ako biyay ha." Mitubag ko niya nga, "Babe, hubog naman ka. Uli na lang, pahatod na ni Maki." Tubag si Matt nga, "Basta babe, ayaw ko biyay. Magpakasal na biya ta. Ayaw ko biyay jud ha." Mitubag ko nga, "Oh babe, dili ti kabiyaan. Magpakasal na gani ta, biyaan na noon ti ka. Pahatod na ni Maki, babe, unya katog na ha. Tawagan sa nako si Makmak, akong ingnon nga ihatod ka." Nitawag ko ni Makmak og nisugot ra sad siya. Nahimutang nako atong pagkahibaw nako nga nakauli na siya. 2 months after sa birthday ni Dayan, ning cold og kalit si Matt. Permi siya masuko nako pero magsorry siya dayon after ko niya singkahan. Gipangutanan nako siya kung unsa iyang problema. Moingon na siya nga daghan na daw siya gyud. 2 months sad ming ingana. Permi siya wala siyang kaugalingon. One month na lang kasal nami pero dili pwede nga permi lang siya ngingana. So nag-decide ko nga mangaon mi sa gawas to have a quality time kay dugay-dugay na sad mi nga wala ka date. Pag-adto namo sa Limketkai, nakita nako si Dayan. Buntis og nag-inom og milk tea kauban niyang friend nga wala ko kaila. Pag naog nako, ni diretso kong Dayan. Ning dako iyahang mata pagkakita namo ni Matt. Ako siya giingnan, "Dayan, naunsa ka? Buntis diay ka?" Mitubag si Dayan nga, "Ay oh, 4 months na ko na pregi." Ako siyang giingnan nga, "Congrats. Unahan man mi nimo ni Matt. Kinsa may father? Wala ko kabalo nga naa kay uyab." Og nitubag si Dayan nga, "Wala pa diay nimo siya sulti, Matt?" Natingala ko kay pagsulti ni Dayan ana, gatulo na yan luha. Paglingi nakong Matt, nagduko siya. Gikulbaan ko nga namugnaw og naglain akong tiyan. Wala ko ganahay sa kong nahuna-hunaan pagkakita sa reaction ni Matt. Nangutan ako Matt nga, "Ang unsa day, babe? Gakurog na akong tingog ane." Ang gitubag ni Matt sa ko ah, "Sorry, Joey." "Joey?" Ana ko sa kong utok. Perting sakita. Sorry pagali iyahang giingon pero sakit na kaayo sa paminaw. As in, wala nako patiwasa si Matt sa iyahang gisulti, nilakaw ko dayon. Naghuwat kong taxi pero aha kaayo kay walay molabay. Naapsan ko ni Matt. Ginaog ko niya og gipasakay sa iyahang kotse. Nisakay ko ug nagpapauli ko. Sigtulo akong luha og perting sakita sa akong dughan. Ngano man ni oy? Ana ko sa akong utok. Nganong nahitabo man eh? Mingon si Matt nga, "Babe, gahilak na sad siya." Tubag ko nga, "Please, Mateo, ayaw sa ako istoryahe." Ug mingon si Matt nga, nabuntis na ako si Dayan. Wala ko katingog, gitabunan nako akong nawong kay dili na jud magpapugong akong luha. Gigakos ko ni Matt og nagsige siya pangayog sorry nako. Wala na ko siya matulod og wala sad ko kasulti kay sige na ko gihilak og wala ko'y kusog para itulod siya. Nagpahatod lang ko niya padong uli. Pag-abot namo sa balay, ninaog siya pag naog nako. Mingon si Matt nga, "Awi, please, ayaw ko biyahe, babe. Sulti pud, babe, ayaw ko biyahe." Mitubag ko ni Matt nga, "Baliki si Dayan didto kay buros ra ba. Basin maunsa siya didto." Nisod nako og isurado nako ang pultahan. Nigawas si Mama og nangutana siya og naunsa mi ni Matt. Niingon lang ko og wala. Pagsulod nako sa kwarto, adto gyud ko nihilak og todo. Perting sakita man jud oy. Wala ako kabalo nganong nabuhat to ni Matt nako. Asa ko nagkuwang? Unsay sayop nako? Wala bi ako'y gibuhat nga dautan para makarma ko ging ani? Do I deserve this? Daghan kay kog pangutana sa akong utok ug nakatulgan na lang nako ang kasakit. To make the story short, kaslo na sila hapit. Until now, magsakit jud gihapon ko. Dako nagtiyan si Dayan. Tanang preparations namo sa among kasal sa ilaha mahitabo. Ang money na ako nagamit atong sa preparation, giulian ni Dayan ug Matt. Awkward kay ito nga scene. Gi-invite sad ko nila as one of the bridesmaid. Wala ko kabalo kung mo-attend ba ko kay lagi best friend daw ko ni Matt. Insensitive kaayo sila. Wala pa'y one year nahitabo na tanan. After atong nahibaw-an ako. Nakig-talk si Matt nako to clear everything. Adto nako siya gibuhian. Sakit kaayo iyahang gipanulti nako. As in, dili lang nako istorya anhi kay dili pa nako kayang istorya ang pag-let go nako niya. Nagkita mi ni Matt sa Starbucks para ihatag ang invitation og didto niya gi-clear nako ang tanan. We had our closure but still hurting pa gihapon ko. Sakit kaayo nako nga among plano sa kasal sa lain niya buhaton. Wala lang yud ko kabalo kung mo-attend ba ko or dili. Fresh pa man sa ako ang tanan. Sakit pa kayo. But my mom said to me nga, "Endure the pain. Feel it until you feel nothing. Once you'll get used to it, tears won't flow anymore." So I decided nga mo attend na lang. Bisan unsa pa mo kadugay nga kaila, bisan unsa pa ka perfect inyong relationship, if you are not meant to be together, dili gyud kamoy magkadayon. Anhi na lang kutob kay sakit na kaayo. Ladies and guys, mao kana ang confession ni Joey.